Hello, good morning mga ka-listeners, mga ka-DJ. Kumusta ka mong tanan diha? Hinaot na naa ka mo sa maayong panglawas o kapiskay. Dire, medyo init jud dire kaayo. Alas 7 pa dire guys, mga ka-listeners, mga ka-DJ. Dire sa Jeddah, Saudi Arabia. O karon atong ipadayon ang laing sumpay ning atong sugilanon. Mga mata alang kanako. Salamat kaayo sa inyong pagkanunayong pagpaminaw ug shout out sa inyong tanan mga listeners, mga ka-DJ. Daghang salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw ning ning maong drama. Hindi karon naghuwat ko sa kanan padung duty. Ato nasugdan ang intro sa atong sugilanon. Mga mata alang kanako. Inutil ako. Kinahanglan magbuwag na talara. Sweetheart, ayaw ko king na ini. Love ta ka. Mamatay ra ka ng imong love nako kay butan ako. Unsa man ka matanga sa pagka-nurse? Ngano mo kontra ka man gid ako? Kay nurse ko nimo. Ug sayop na imong una-una. Kung doon na may nagugsa sa nahitabo nimo, kana mao ikaw. Tungod kay wa kay hinungdan nga pagka-driver. Ikaw ang sad-an sa tanan. Ikaw! Kung nagtuo ka nga ako ang sadan, sige, patya ko! Pintor ko. Usa kinahanglan mo pintal ko. Pero, dili ka makakita. Oo, buta ko. Pero may kamot o may utok pa ko. Unsa man nimo sa pagpintal? Ang imong mga mata. Mao ang mamahimo kong mga mata. Mga mata, alang kanako. Matahom ang kalibutan sa mga makakita. Apan sama nga gidatugan ka sa langit kung hakpon sa kangitngit ang imong kinabuhi. Apan bisan unsa kadulom sa palibot, aduna gayoy kahayag nga nagpahipi. Ang kahayag sa paglaom. Mga mata, alang kanako. Tagsulat, Ginny Rica Vidal. Direktor, Alex Repulyo Lara. Music, Trifon Morales. Recording Editor, Ariel Mancao. Soundman, Aminidel Liara. Nakorda. Dalit ka na to sa RMN Drama. Amyagi, nasagpaan ni Lara si Angela sa dihang gisultihan siya ni Leonardo nga uyab na sila si Angela. O diya-diya dayon, formal nga gibuwagan ni Leonardo si Lara. Mao nga milakaw kini nga puno sa kasuko. Ug sa ilang panakita ni Frex, gipasaligan siya sa lalaki nga siya na ang bahala ni Angela. Tuod man, milabay ang pila ka adlaw o sa kabuntag niya na, samtang naglingkod sa gawa sa bahay si Angela, miduol si Frex kung Frederick nga may dang buwak. Ani kita mo pa'y takdo sa tong sugilanon. Mga mata, alam kanako. Mura og migaan akong dughan nga nagtanaw nimo. Frederick, Og wa ako makasabot sa akong gibati, ma'am. unsay puti mong ipasabot? Frederick, Ma'am, ayaw lang lain sa pagsabot, ma'am, ha? Ayaw pagtuo nga. Presko kong pagkatao. Pero, ang tinuod, ma'am, sa una pala na akong pagkakita nimo dito sa mall, nakagusto na ako nimo. Frederick, gipakalitan gid ko nimo ana da. Ma'am, klaro matingali kayo sa akong kining tinanawan ako nimo, ma'am. Wala akong kipati para nimo. Kuan, wa may problema ana. Pero Unsa, ma'am? dili ta ka masugot,
Frederick. Nga naman, ma'am. Kuan? Basta. Okay, ma'am. Okay ra. Pero, ma'am, bisang kay gusto na ko, ma'am ba? Tuguti lang ko nga. Atimanon ka. Unsa? Ako? Atimanon nimo? Oo. Ikaw naman ko'y magkabahopay sa akong kalaay, ma'am. Labi na kun magunahon na ako sa akong inahan nga masakit na. Ikaw rin makahupay sa kabugat sa akong gibati. Maayo noon. Sige, mama. Mubalit ako sa trabaho. Sweet kayo siya. Uy, buwak. Ala, preskuha kaayo. Kuan hinatag ni Frederick nga hardinero ng ating? Uy, nga nugutong yatagan man kaniyag buwak inday. Kuan nang? Kalit man lang nanguyab na ko si Frederick. Unsay nga? Nanguyab ni mo ang hardinero? Misiga ang mga mata ni Angela nga nakakita sa akong mga buwak. Kinahanglang makuha ko ang simpatiya ni Angela. Kinahanglang luiban niya si Leo. Inanayon takag hapuhap, Angela. Hangtod nga mahog na diri nako ang imong pagbati. Oy, bracelet nga native? Gikan kong nagpalit og tambal gahapon, ma'am, para sa akong mama. Nakaagi kog tiguang nga nanindaw kay laing mga native nga bracelet. Mao nga nahinumdum ko nimo. Onya, ako na ni. Oh. Imo na, ma'am, Angela. May mabag, di na lang ka magmam na ko, Frederick. Kiwawan ko. Ha? Sige. Pwede man sad nga, Angela na lang akong isang pit nimo. Kana, mana isang pit na ako. Kay mas komportable ko anang maong pagkasangpit. Sige. Angela, ubalik ako sa trabaho, ha? Sige. Salamat, Ani, ha? Buutan kaya siya. Angela, Sir Leo. uyab na ta. May mo ba dili na lang ka mag-share na ko? Pero, drama lang ning ato, dili ba? Bisan drama nini. Kinahanglan nga realistic ta sa atong drama. Mao nga ayaw pag-share na ko. Ambi ang imong kamot, Angela. O iatuban ko sa portahan. Ha? Dali. May bracelet ka na? Hinatag na ni Frederick. Ang hardinero? Oh, si Frederick. Siya naghatag na ko ini, sir. Angela, please. Tumana ang akong hangyo. Ayaw na pag-share na ko. Uyab ta, nalimot ka. Sorry. Please. Litok ka nga kungan. Leonardo. Leonardo. Thank you. Asang gusto mo nga mo ato, Leonardo? Gusto kong maadto sa gawas. Magpahangin dito uban nimo. Kabugnaw sa kagabion, Angela. Bitaw? Onsa man, kuhaan ta ka og jacket? Ayun na. Mas ganahan ko nga nakapirmi sa kondol. Ha? Hayag kaayo ang buwan. Lingin kaayo siya.
Kanindot unta kung makakita pa ko. Uban nimo, ug ako mismo ang makakita sa kanindot sa buwan. Samtang buhi pa ang tao, doon na gini paglaom sa tanang butang nga panganduyon ini. Maayo unta kung gusto ka sa imong gisulti. Magampo ko, aron maangko nimo ang tanan nimong pangandoy. Ug nga, mabalik unta ang imong pananaw. Unsay gibati mo sila? Ha? Gibati nga unsa? Gibati nga gipanguyaban ka sa hardinero. Unsa? Tigit ko makatog nga maghuna-huna ining akong kahimtang. Shit! Kinahanglang makabawskit ko ni Angela og ni Leonardo. Mura siyang naglabay tapos yung gibuhat na pagdispatchar na ko. Pwes, himuon ko sab nga tapo ang iyang kabit. Huh. Angela, nagtuo ka nga swerte ka nga ikaw ang gipili ni Leo? Pwes, nasayop ka. Wa pa mo makaila sa kong kabuang. Inyugit kong gihakit. Pwes, makita ninyong tanan. Ngano ka makatubag, Angela? Kuan, Unsay gibati mo sa dihang gipanguyaban ka sa hardinero? medyo nalipay. Nakagusto ka ba niya? Buotan siya, Leonardo. Ug manggihuna-hunaon kay nako. Tungod kay nanguyab pa siya nimo. Leo, Ingon ana usay ang mga lalaki. Buotan kay sa mga babae nga ilang magustuhan. Pero kung mapula na, kalimta na kung unsa ka importante ang mga babae sa sinugdanan. Sama na ako. Leonardo, ayaw na basulay mong kaugalingon sa mga nahitabo sa miaging panahon. Wala tayo mahimo ini. Milabay na ang tanan. Og dili na nato makurihian ang mga butang nga nahitabo na. Nahibaw ko. Pero ang akong punto, nga dili lang dayon ka musalig anang hardinero. Ila-ilahaon na siya maayo. Sa dili ka pa musod og relasyon kung may plano ka man gani na makigrelasyon niya. Wa pa ko'y planong makigrelasyon ni Frederick, Leonardo. Kinahanglang malimpyuhan ako ning studio. Kay basin og moanay na sab si Sir Leo. Maayo kay natupa siya. Ay! Pang tabangan ta ka, Angela? Frederick, kuyawan man lang tanimo. Kalit man lang kagtungad sa akong luyugod. Mo din ni ang studio ni Sir Leo? Oo. La, kanindot si mga pinintal, eh. Bisan buta na siya. Makapintal gihapon siya tungod nimo, Angela. Nahibaw ka? Ha? Normal lang nga, mahibaw ko sa inyong kalihukan. Kaya naragol ko sa palibot, sa hartin, sa kakahuyan, sa manggahan. Og, interesado ko nimo, Angela. Frederick. Kung musugot lang ka na ako, magpakasal na yun ta. Frederick. Seryoso ko sa akong gugma nimo, Angela. Gikan yun sa ilawom sa akong kasing-kasing. Ngano? Ha? Ngano nakagusto ka na ako? Unsa may naanak ko nga nakapadapit sa imong pagtagad? Ang tanang hiyas sa babae nga nga akong gipangita. Naana nimo, Angela. Rex? Ikaw na? Leonardo. Ha? Leo. Wa si Frex din siya si Frederick. Sir Leo? Kinsa man na sa Frex? Siya ang traidor kong higala.
Hain man siya karon sir. Patay na. Sorry. Nakalitan lang ko nga namati sa imong tingog. Puparehas mong tingog ni Frex. Mosab na akong nabantayan. Doon na gid ay mga tao nga puparehas og tingog unsa mo? Tingali. Sorry mama nga. Naisturbo ta ka diha. Ay, okay lang, uy. Ayaw na lagi pagmaham na ako. Sige. Sir Leo, Angela, mugawas una ko. Puparehas kay siya tingog ni Frex. Wa kay ko maghatag og pagtagad sa iyang tingog. Pero, mas makabantay ka tungod kay dili ka makakita, Leo. Angela, gusto ko malakaw pa ma. Asa man ta? Ganahan lang ko magpahangin sa gawas. Sa daplin sa baybayon. Asa man kadapita gusto nga magpahangin? Ikaw nga ko pabuton. Hello? Nanawag ko kusab. May lain kong isugot nimo. Gusto ko nga panid-an nimo ang tanang lakaw ni Angela. O, sige. Bye. Pangandam, Angela. Kay mupo na lang kayong kalipay ni mo ni ining kalibutan na. Ating, andaman ang pamahaw. Oh, ma'am. Ay, salamat nga wanak kaayo maguhayl si Leonardo, ating. Ay, uwa na sa muan si Ma'am Lara, ma'am. Mao nga murag nahusay na ang tanan. Maayo unta kung magpadayon na kaning kalinaw nato, ating. Ug unta, may donor na sa mga mata ni Leonardo. Ug di na lang unta siya maghuna-huna ni Esmeralda, ma'am. Kinahanglang malimta na sa Esmeralda, ating. Dili na sab ko gusto nga maghuna-huna sa iyang kamatayon. Bitaw, ma'am, ay kinahanglang malubong na sa kalimot ang ngan nga Esmeralda. Ngano man ang ating. Dong Leo? Dili mahimong hikalimtan si Esmeralda. Kay wa pa masulbad ang iyang kamatayon. Leonardo! Paabot ra gyapon ang panahon nga mahibawa nato ang tinuod nga nahitabo, ma. Tungod kay gibati nako nga nagpahipi lang ang kriminal. Leonardo! Leonardo, ni anak ko. Manglakaw mo? Ato lang yung mga unsa gawas, ma. Pagpahangin lami si Angela. Hello? Nanglakaw na sila? Og si Angela ang nag-drive? Okay, sige. Sundi lang sila kung asa sila paingon. Sige, bye. Nagpahimos tayong duha sa pagsuroy-suroy. Di kalimtan na lang dito ni Leonardo. O kanang ang dako niya sa loob. Ang pagbaliwa na ko. Pero hatagan tamuki kayo nga maglipay o na Leo. Angela, aron masakit ang inyong bation sa akong pagpaus ninyo. Ganahan ka ka ng lapita? Ani ko din magpahungo sa akong kaguol. Labi na kung wako'y kasumbungan sa akong problema. Unsa bang yung mga problema nga nakatukmod nimo sa pag-ani din eh? Daghan. Daghan ako gasugat ang mga problema nga dili na ko gustong isgutan pa. Leonardo. Okay. Kalimti na lang eh. Ni ata aron magpaluag sa daghan. Malingaw bisan sa hamubong higayon. Dosa dili na ta magkunaw na sa mga kasakit nga atong agyan. Okay. Sige.
Mas maayo tingali nga, mangaon na lang ta. Hello? Unsa? Naa sila sa baybayon? Nangaon? O sige. Makabiya ka na diha. Bye. Mao na kining hustong oras sa akong plano. Angela Pangandam. Kay mo abot na ko sa imong nahimutangan. Lalaki na kong tan-awon ning akong outfit. Di na ko mailhan sa paduway nga Angela. Itaon ko na ning akong bungot-bungot. Unsay gibati nimo kang Frederick? Unsay buot mong ipasabot? Ang tinuod mong gibati para niya. Sa ilawom siya mong kasing-kasing. Buotan siya. Kana lang ang masulti ko. Okay siya nga higala. Pero wa pa ko yun nauna nga musud og seryosong relasyon. Salamat. Dili ka pa mahimong manguyab samtang gipatuo pa nato ang tanang tao sa bahay nga may relasyon ta. Oo. Nahibaw ko, ana. Nagkasabot ko. Maayo. May na nga di sila magduda nga wa tay relasyon. Oh, Leonardo. Hello? Ganun nawag ka? Ganahan ko mahibaw ka sa kung plano kang Angela Fex. Kiunsa man ang plano mo kang Angela, Lara? Gubon ko ang iyang naong. Unsa? Unsay buot mo pasabot, Lara? Unsay gupon mo ang naon ni Angela? Sabligan ko kaasido ang naong ni Angela. Unsa? Ayaw nagbuhata, Lara. Well, dili ka magkapugong na ako. Padong ko sa nahimutangan sa mga panuay. Uy, Lara, huwatang akong plano. Nakuha ko ng pagsalig ni Angela. Lahi ay mong planog ang akong plano, Frex. Mas ganan kung makakita ni Angela nga mosinggit sa tumang kasakit sa akong buhatong pagsablig og asido sa iyang naong. Lara, hain ka ron. Magkita ta. Magsulti ta. Manay panahon, Frex. Nagpaingon ako sa nahimutangan ni Angela o sa'yo. Lara, ayaw nagbuhata. Ipahamtang ko na kang Angela ang labing sakit na silot sa iyong pag-ilog na layog kikan ako. Ayaw nagbuhata. Mas kukunin mo kung imo ng buhaton. Bye, Frex. Hello? Hello? Buang na si Lara. Kinahanglan mapugnan ko siya. Pero, di sabay mong manawag ko ni Angela. Mas mabuking ko kung may bawa sila nga konektado ko ni Lara. Lara! Nangita juga sakit sa lawas, ha? Bugdaw na ang hangin din Leonardo. Unsa nang orasa? Alauna na sa udto. May mabag anilaw na tamupundoan sila? Sige. Nakita mo ba ang mga tao sa palibot, Angela? Pero, dili daghan ang niya sa palibot. Nakita ba nimo ang monumento ni MacArthur? Oo, nakita ko. Tanawa ang tanang babae sa palibot. Ug pangitaas siya. Kinsa akong pangitaon, Leonardo? Ang akong crying lady. Unsa? Ang babae sa akong pinintal ang pangitaas sa palibot. Dining dapita ko siya unang nakitaan nga naghilak, Angela. Unsa? Tutuki ang tagsa-tagsa ka mga babae sa palibot. Sige. Ug kung makakita kag babae na taas og buhok, ihulagway nako ang iyang hitsura o gidakon. In love ka gid ay sa babae sa imong painting, unsa no? Sa ako nang gikaingon, dili na siya mawasa kung hunahuna. O
ug salamat nga misaad ka nga tabangan ko nimo nga mailhan ug makitaan siya. Nahibaw ko kung nganong dili na siya mawa sa imong una-una. Tungod kay na love at first sight ka niya, dili pa. Mo na imong gisulti na ako, Leo. Gusto ka? Pero, sige na. Tagsa-tagsa og tanaw ang mga babae sa palibot. Basin kung niya siya karon. Sige, sige. Ang iyang edad, 20 kapin. 20 kapin. Okay, mangita ko babae nga 20 kapin ang edad. Maayo unta kun maligaw sila si Leonardo sa ilang lakaw karon ating. Oo, sa akong tanaw dam. Murag nagkasinabot na magito sila sa Angela sa daghang butang, ma'am. Oy. Ma'am? Excuse me. Oh, Frederick. Unsa man? Giuhaw ka? Kuan, wa man. Doon na lang emergency sa bahay, ma'am. Ang akong mama, giatake ko, no? Uy, mao ba? Uy, hala. Ako na ning susihon, ma'am. Kung musugot ka, muot din ako, pero kung ma-okay na akong mama, ma'am, mubalik lang ko. Ayaw na lang pagbalik. At iman na lang unang imong inahan. Magkapaabot ang imong pagbalik ang hardindong. Salamat, Ma'am Minerva. Sige, at doon ako. Buutan siyang pagkabata, ma'am, no? O, ating. O, usa sa ganahan ako ni Frederick kay mapinanggaon siyag inahan. Anilan ako din itaguan ning napitang akong sakyanan. Ang asido para sa naong ni Angela. Ako ning pusto no kag maayo ning bulsita. Dili na ni maihan. Gibali na ako asido sa butilya sa beer nga kamay. Og di na ko mailhan dayon ni Angela ning akong bayhon karon. Lalaki na kong tanawon sa akong luag nga polo o karsonis. Ug may kao ako bungot. Angela, mao na kining katapusan sa imong pagkamangilok. Lara! Nangita mo dyan ka nga magkasumpaki nga itong kabubuton. Dili may himong kubon niya ang naong ni Angela. Sayang kayo ni. At kumulaw sa ila. May nakita ka na bang babayan sila? Nga 20 kapin ang edad? Doon na, Leonardo. O, unsay itsura? Batanon siya. Taas og buhok og may awom sa ilong. Dili na mao. Way awom nga itom ang akong crying lady. Pangitaglain. Ay, dapit sa atong wa. May bagong miabot ka babae. Taas og buhok. Masulupon ang iyang naong. Unsa ba yan now? Gwapa. Gwapa cute. I-detalye ang paghulagway nimo sa iyang naong. Taas siyag ilong. Bawog siyag pilok. Nindot siyag lawas. Ang iyang aping. Unsa iyang aping? Lamurok siyag aping. Uy, niya siya pa ingon nato. Unsa iyang mga mata? Insikon. Oh, dili na siya mo yatong gipangita. Mao ba? Dili din insikon ang babae nga imong gipintal? Dili. Nindot siyag mata. Malulot ang iyang mga mata. Isuksok ko maayo sa bulsa sa kilid ng pakipans nga may bisugo. Ang butilya sa beer na may asido. Kinahanglang makitaan ko sila si Angela. Tara sa sakyanan ni Leonardo. Anak ko sa doon sa sakyanan mapahipian.
bayo. Kaya para kumauli ang yawi ni Lara. Kini iya ni partner nga ni anak ko. Anak ko asun, ang magiya ko. Asa siya karong paingon. Kinang nang may bawaan ako kung asa siya karong paingon. Dili mahimo nga sa bligan niya kasido ang naong ni Angela. Anugon kayo ni. May babae nga naglingkod sa bench dool sa estatwa ni MacArthur, Leonardo. Ihulagoy ang iyang naong, Angela. Taas siya og buhok gamay. Kutob sa abaga lang. Unya, Nindot siya mga mata. Og ang iyang lips. Nindot og purma ang iyang lips. Pero, unsa, Angela? mura man siya bayot. Ronaldo! Ay, bayot gid siya, Sir Leo. Bayot. Muralag papay. May lain pa. Gusto na. Ha? Ansa? Gikapoy ka na. Ayaw na. Pero may usa ka babae nga miabot oh. Gwapa nga babae, taas og buhok. Batan-on kaayog naon pero kiang man Gusto sad. na, Angela. Gikapoy ka na. Wa pa ko kapuya, Leonardo. Nalingaw ko sa akong gibuhat. Tora sila si Leonardo sa kananan doon sa dagat. Ang mga salbahis. Nag-date sila din hihay. Nagpahimos dito maayong musimos nga nurse kang Leonardo. Pila na lang kami minutos. Ug makupa na ka ng imong daw nga hampukirang Angela. Wa jud ko nakita ang butang din sa bahay ni Lara. Nga mutudlo na ko siyang giadtokar. Kinahanglan makontak na ko sa Lara. Hangyoon ako siya nga i-abort ang iyang planong pagguba sa naong ni Angela. Lara! Lara! Muhangyo ko nimo. Ayaw guba ang naong ni Angela. Ako na kini sa di na madugay. Well, sorry, Frex. Pero wa na'y makapugong nako karon sa pagguba sa naong ni Angela. Mayo kay ngit-ngit. Lara! Ako na ning muhangyo nimo. Isalig na lang nako si Angela. Di na ko magkapaabot, Frex. Diyan na sila. Liputon ko na sila. No! No! Oh! Panuway! Ki-off ni Lara ang cellphone. Ug nagpadung na kuno sa iyang nibutangan si Angela ug Leo. Leonardo, gunot lang sa kumbukton oh. Dool na kita sa auto. Sige. Mula ko sa latag pa uli. Okay. Hoy! Onside. Ayaw! No! Nagakog na! Napasakog na! Angela? Unsa na tabi? Angela? Nagakog na! Angela! Angela, tabo ni mo! Angela! Angela! Tabang mo! Tabang mo! Nagakog na! Tabang mo! Tabang mo, dali! Tawag ka ambulansya! Aray! Kasakit sa kong tumbok doon. Napasok ko sa asido. Panuway ka, Angela. Panuway ka. Nasagang pagyud niya gamay ang asido. Kinahanglan makadagot kong doktor. Shit! Kasakit sa kong bukto na napasok. Salbahis ka, Angela. Salbahis ka! Pero... Napaso siya sa iyang naong. Klaro kayo nga miaso ang iyang pikas naong. Wa, bibisig kamay na lang ako pwede.
nga maghatanaw di akong hain karon si Lara. Lara! Anong nasuod mo na si mong utok? Nga bubuan og asido si Angela. Ha? Oh, uy, si Lara kini. Hello? Lara? Frex na bang iko? Unsa ni tabo? Napasok ko sa asido nga akong da. Kung dili ko mahimong wato sa ospital, kasi tingali matutulan ko sa mga polis. Unsa gusto namong buhaton ako ha? Nagabot na sa klinika ni Dr. Amon. Tabangan ninyo nga ako kauban. Buhatan ninyo ang tanan nga dili madaot ang iyang naong. Sir, may gusto ka bang tawagan aron maka-assist nimo dinhi? Dili mo ka makakita, sir. May matawagan ko. Ang akong inahan. Uy, kasama ning nanawag. Hello? Hello, ma. Oh, Leonardo. Hay naman mo si Angela. Ganun pa man mo mamaoli, nga ngit-ngit naman. Ma, niyami karon sa ospital. May nahitabo ni Angela. Ha? Kapasa mi dire. Dire lang ta magsulti. Hay, mag-ospitala karon si Angela, Leonardo. Lara? Frex, sakit ka nga pabukton. Naunay kasi mong dang asido? Ayaw pagsaba. Sorry. Ug unsa gisulti mo sa doktor, ha? Diskrasya nga kung giingon, syempre. Aray, Wa ba siya mutambag nimo nga magpa-hospital ka? mitambag, pero ako siya kiingnan nga. O niya ko magpa-hospital kun di na yun niya madagtambal. Naluto man imong tuumbok ng Lara. Pero, okay ra gid kayo nga napasok ko, Frex. Ang importante, gamasta ko ang kadaot sa naong ni Angela sa asidong akong gisablig nga to niya. Nagtabihan jud si Angela? Gisiguro gid akong iyang naong, Frex. Kinahanglang magguba ka to aron makapaus ko niya. Pero mapriso kay nim gibuhat nimo niya. Wa siya magkaklaro na ko, Frex. Kay ngit-ngit ang palibot. O, nakakita ka ini? Bungot? Mo kini nga ko gisulob sa dihang gisabligan ko siyang asidos ang naong. Ayaw na pagsaba. Ni anang imong doktor. Dok, tabangitaw na akong bukton. Sakit na git kaayo. Leonardo? Ma, Oh, masama ko na hitapot ng Angela. Nga nung misang ko man sa din sa ospital. may misablig niya asido, ma. Ha? Ug gaigo ang iyang naong. Unsa? Pao ka na, ma. Ma, ati man na si Angela. Dili mahimo pasagdan siya. Pauli lang ko na sa bahay, Leonardo. Dili, ma. Anhila ko sa ospital. Ubanan ako si Angela. Oo, sige. Paabot ako din kay atimanon ko si Angela. Panuway ba? Kasakit akong bukton. Kinahanglan mag-amping ka. Nga dili na makita nila ang imong bukton nga napasok sa asido, Lara. Kamay ra ni kumpara sa kadaot sa naong ni Angela, Frex. Grabe yun eh sa imong tanaw ang iyang naong. Mi asosya. Unsa? Kung mauna, nilada na unya kayog naong si Angela. Well, imagine na lang nga napahak ang iyang naong sa asidong akong kipobo niya. Hadlok na ni ko inimong tanaw ni Angela. Oh, mo na ginaingon. Kaway sukod sa bawas, Frex. Huwag pa sila makailan ako kung ako'y mabuang. Mukhaon kong tao. Ay, relax na. Paayo hauna ng imong bukton, ha? Ayaw pakita nila nga labas pa ka ng samad sa imong bukton. Ayaw ka bala ka? Uspon ko lang akong style sa sapot. Din ako mag-sleeveless. Sulbad ang akong problema. O, ikaw, nga. Ansa man ka? Padayon pa kasi mong pagpanguyap ni Angela? Ngayon di. Frex? Pero, sa pagkakaroon, kinahanglang madigoro ka. Ayaw una pagpundo din sa imong gibuyan.
Lara, ganahan lang kong mupahimos ni Angela. Kay dako siyagsaan ako. Napugos kong pag-usap sa akong naong. Kay nagpadidi siya ako. Gawas pa, may pinintal na sab sila si Leo na gusto kong kuhaon. Leonardo, ihatod na ta kasabay. Dili, ma. Gusto ko nga ni ako din sa kwarto ni Angela kung makamata na siya. Ha? Ako ang nakaingon ini iyang himtang. Kung wa pa na ako siya dad sa resort, dili unta ni mahitabo niya. Pero kinsa man sa ay nagsablig og asido kang Angela? Ambo. May bawa na to ka na kung makamat mo na si Angela. Gipakatug pa siya sa doktor aron dili siya mag-antos o maayo sa kasakit sa iyang paso. O sige, magkuha na lang ta gamit ni Angela o panhion ko usab si ate. Ani ka lang una sa bay nga akong giabangan. Nagtugli ka nga nakamayong nako si Angela. Kinahanglang maniguro ka. Wa tama ka siguro kung nakabantay gyud si Angela nga babae ka. Okay. Ayaw ka bala ka. Mahibaw-an dayon din ako. Kay hardinero nako, nila ni Leo. Angela? Leonardo. Agay. Angela, may paso ka sa naong. Ayaw ka nagikapa. Gusto. Ang tao. Nahinumdum ka ba niya, Angela? Unsay mo nakita sa mi atake nimo? Ug misablig nibog asido. Unsaan sila? Mga igala, dapiton ko kamo sa pagpamati sa nang sumpay nining atong sugilanon. Mga mata, alang kanako. Gisuat kini sa radyo ni Maria Gina Bidad ug ubos sa direksyon ni Alex Repolyo Lara. Music nining alagad niya sa kanginan, Trifon Morales. Recording editor, Ariel Mancao. Soundman, Aldwin Nacorda. Dalit ka na to sa RNN Drama.